Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Angat unta kanyang tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ni ana magkasabot kamo diri kanamo nining among pagpadangat sa mga kamaturan din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ika-alagad o ikapadangat kana kaninyo tungod kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kana nga among igatudlo nga na kaninyo o kini nga tulamanon padayon nga mabati nato sa mong simbihan sa Diwaili. Magsugod kita sa alas 11 hangtod sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon. O sa tanan usab nga dapit, padayon gyapon nato kana mga mabati tungod kay nga atong programa mikabat naman kini sa 25 ka mga radio station nga atong nasudlan. Nining mga langitong lamdag sa kinabuhi sa tuyog tinguha nga may baluan sa mga tao o mga higala namo ang doktrina nga among gibarguan sa mga ministro sa pagtulong ang PBCN. O sa pagkumusta na lang sa tanan nga mga kaigsunan sa kutob sa mabot nining atong simbihan sa atong chapter sa verse number 25 nila ni Mr. and Mrs. Chupilo Sibilia sa mga membro nilang ng Suping Perulino o iman sa akong inahan si Mrs. Rita Montimayor nga naa sa Capitol site Cebu City. O sa tanan nga makigsunan na lang gikan dire sa Palumpon sa pagpasalamat sa mga kaigsunan dia sa nga taga Palumpon nga niabi-abi kanamo sa among paghahna dia kuyog sa atong executive and vice president nila ni sila si Brother Danny Mabini, nila ni Edward Ruas o nila ni Pirmo. Kumusta og maayong pagpatalingog nining tungura. Og laki po sa bidtos Kambantog sa atong branch dia nga gipasalamatan usab nako ang atong branch dia nga nakasabot ra gyud si Mr. and Mrs. Juanito Digorio. Musa daghang salamat sa inyong asikaso ug padayon namo diha sa mga dapit. O sa dito dapit sa Bohol, kumusta gyapon sa atong chapter? O yuman sa tanan lang gyud dili nato tagsa-tagsahon kay ang atong oras murag apiki na. Usa kumusta na lang kutob sa moabot nini nga maong sibihan. O gihatag ko sa lain nga alagad magapaila usab nga nakan. Kumusta og may bunta usab kanyong tanan kini inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Makiguban gapon nining ato ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi. O tungod kay bilinon man ang atong oras, general na lang sa tanan ng mga kaigsoon ilabi na kayo diha dapit sa Cotabato City. Kumusta kaninyong mga igsoon diha? Og na ubay-ubay gayud kamo diha nga natawag dinhi sa pagtulunan sa PBCM og manghinaot kami unta padayon kamo sa pag-alagad dinhi sa ato pagtulunan sa Espiritu Santo. Mao lamang kan ang amo mga pagpanghinaot o kumusta na lang usab sa atong Executive Vice President ka Reverend Charlie Eugenio uban usab sa iyang kapika si Madam Gaga Eugenio og sa uban nga mga magwawali usab kang Ronilo Mangalo, Sir Moines Macarayo, Rodi Camos, Walito Chabet, Israel Macarayo og yung usab kang Bobot Panta, Dennis Gonzales og sa tanan gayud nga mga magwawali. Kumusta na lang kaninyong tanan. Bueno, Brad Samuel, doon na kita pagkatubagon karon. Tungod kay nagpadangat siya og text kanato natong miaging Domingo. Og ang iyang numero Brad Samuel mao kining 0970-7600-810. Kini siya Brad Samuel wala ni siya magpaila sa iyahang kaugalingon, wa pod siya magsulti og unsa ang relihiyon nga iyahang kipasakupan. Ug dunay gipasupot niya nga text diri kanato og ato kining tubagon para dili po siya makaingon Brad Samuel nga nahadlok ta sa iya lugar nga gipadangat nga mga text kibali og unya wa may mga sitas iya ra man ning gidiretso. Atong basahon ni Brad Samuel ang unod sa iyang text diri kanato nag-ingon. Nalibog pa di ay ka sa Espiritu Santo tay. Mauna si Kristo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ayaw tuuan ng Tomas. Pareho ra na sila ni Kibuloy. Nya, sa ikaduhang text niya, nag-ingon siya. Ayaw na libuga ng imong hunahuna tay. Si Kristo, Anak, ug Amahan, usara na sila. So bueno, niya ta dinhi sa maong iyahang gipahayag
sa text nato Brad Samuel. Kay ang buot niyang ipasabot Brad Samuel nga ang amahan, ang anak o ang Espiritu Santo maora daw na siya amot ug unsay tinuan ani Brad Samuel di ba ka ni Juanes? Ug unsa ba ka ang relihiyon aning tawhana? Bueno, dili ta diha ang puntuha. Ato ning usisahon ang Biblia. Kay ang Biblia mutug-an man dili man ni mamakak ni Biblia. Bueno, dunay basihanan uban sa mga nagkalaing relihiyon Brad Samuel. Dunay ilahang basahon nga ila laging gipamatud-an nga si Kristo o ang amahan usara. Mayo tingali imuhang basahon Brad Samuel kining ilang sitas ang Juan 10:30. Aniya Brad Cesar mo ni halos nga gituan usab labi na diya sa labi na diya sa mga wanis. Nagdawat sila ni ining prinsipyuha nga ila dayon nga gisabot nga usar lagi ang amahan ug ang Kristo, ang anak ug ang Espiritu Santo usara gyud daw. Mao na ang ilang pagdahom busa ato ni pagabasahon ning ilang sitas nga gibasihan kung naghisgot mo di kung mao ba ni ang buot ipasabot niini nga nahiusa lang sila ka personalidad o ka persona ang tulo niya sa 10:30 sa gingon nga sitas nga ilang gibasihan ako ug ang amahan usara mo na ang pahayag lugar sa atong Ginoong Kristo nga siya ako daw ug ang amahan usara sa konklusyon nila nga mao lagi ang amahan si Kristo niya mao ra pod ang anak nga mao si Kristo ug mao ra pod daw na ang Espiritu Santo mao na ang ilang konklusyon busa ato ning pamatud-an Brad Cesar kun kining ilang konklusyon kini ba mao ba ni ang gipahayag lugar sa nakasulat sa Biblia? Napay dugang ana Brad Samuel. Kining nakasulat sa Juan i-ready gani ang Juan kapitulo 14 bersikulo 8 og 11 kay naghisgot kini kang Pilipi. May basaha ra gud Brad Samuel? Dugangan nato og kanang pruiba Brad Cesar nga ila suma sa ila ning gigamit yapon nga sitas niya sa Juan 14 sa iyang kapitulo 8 hantod sa 11 ang atong pagabasahon gingon. Og si Felipe mingon kaniya, Ginoo ipakita kanamo ang amahan kay mao man ni ilang konklusyon gikas 10:30. Og igo na kanamo si Jesus mitubag kaniya nakadugay ko nang pakiguban kaninyo ug wala ka ba di ay kaila kanako Felipe ingos Kristo ngadto kang Felipe. Ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Naun sabang mingon man ikaw ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba di ay magtuo nga ako anak ana sa amahan ug ang amahan aniya kanako? Ang mga pulo nga akong gisulti matud pa ni Kristo gisulti kaninyo, wala ko isulti kini sa kinagalingon kong pagbulutan. Hinunua ang amahan nga nagpuyo sa sulod nako, siya mao ang nagahimo sa iyang mga buhat. Tuhuin ako ninyo, matud pa sa atong nabasa, nga ako ana sa amahan, matud pa ni Kristo, ug nga ang amahan, aniya kanako, ug kung dili man tuhi ako ninyo, tungod sa maong mga buhat. Mo na ang ilang konklusyon, Brad Cesar, nga ang amahan lagi ug ang Kristo, maura lagi daw, matud pa sa ilang prinsipyo, kalakip usab ang Espiritu Santo, kay tulo man na ang atong pagpamatuod Brad Cesar mo sa ilang giganlas gikuridas nila nga usara lagi na ka persona si Kristo ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo usara gyud matud pa sa ilang prinsipyo. Ilan ang pagsabot. Karon ang imuhang gibasa naghisgot kini kang Pilipi nga miingon si Kristo nga ang wa pa baday ka makaila kanako Pilipi ang nakakita kanako nakakita sa amahan noon sa man nga nag-ingon ka man ipakita kanamo ang amahan nya matud pa nga ang amahan ania sa sulod nako na ilang gidahom dayon Brad Samuel nga usara sa pagkapersona ang amahan og si Kristo. Karon ang atong pangutana Brad Samuel kay nag-ingon man si Kristo nga ang amahan ania kanako. Ang pangutana mao si Kristo unsa maday ang amahan diha sa sulod ni Kristo. Iasa ba ang amahan? Brad Samuel, mayo tingali imong basahon kining Kolosas
Kapitulo 1, versikulo 15, ngano man nga miingon man si Kristo nga ang nakakita kanako, nakakita samahan. Iasa baday ang amahan diha sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, Brad Samuel. Ang Biblia may atong patubagon. Iridi ang atong giingon kanimo, ang Kolosas Kapitulo 1, versikulo 15. Cesar, kung giingon kung matud pa sa ngano nga ang amahan anaaman sa sulod sa kang Kristo, anaaman sa sulod ni Kristo, tungod kay si Kristo sa panahong Kristiyano, Brad Cesar, siya na ang dagway sa Dios nga dili makita. Oh, aniya maligong prueba sa Kolosas sa iyang Kapitulo 1, versikulo 15 inyong patalinghugan, siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios si Kristo, ang panganay sa tibok nga kalibutan. Busa si Kristo di ay nga matud pa sa atong nabasa nga naa lugar kung ingon man nga ang Ama naa lugar sa sulod niya. O kay ningon si Filipe, ipakita na kanamo ang Amahan. Ningon si Kristo, kadugay ko ng kauban ninyo, wag ipon ko muna kaila sa Amahan. Ang nakaila ka nako nakaila sa Amahan, kay ang Amahan aniya sa sulod nako. Nga naman, tungod kay ang Amahan niya sa panahong Kristiyano, naa sa sulod ni Kristo, tungod kay si Kristo mao ang dagway sa Dios nga dili makita. Atong dugangan pagyud, Brad Samuel. Sa panahon kang Kristo, basaha, Brad Samuel, ang ikaduhang Korinto, dugang pruiba gihapon ni about lugar sa Amahan. Ato maning matris karon kung si Kristo o ang Amahan usara ba. Kay ang ilang manggong gipudyot mo lagi na nga nangutana lagi sa Pilipi nga ang Amahan ipakita kanamo, magingnan niya sa Kristo. Kaya kanaigo na lang kanamo, nitubag si Kristo, kadugay na kung pagkiguban ninyo Pilipi, wa pa di kakita sa Amahan, nagkita ka na ko, nagkita sa Amahan, muna sang tubag nga hain day ang Amahan sa panahong Kristiyano, naa diha sa kang Kristo, kay si Kristo mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Karon, unsa pa ba ang dugang pruiba, Brad Samuel, sa ikaduhang Korinto 4:6? May tungod kinig hapon sa kang Kristo sumala sa atong dugang pruiba sa Biblia. Kaya Brad Cesar, dugang pruiba kini sa gipasikat sa Biblia sa gingon mong sitas ug kaduhang Korinto sa iyang Kapitulo 4, versikulo 6. Ang atong pagbasahon giingon dinhi kay ang Dios nga nag-ingon gikan sa kangitngit, matud pa may kahayag niya nga musidlak. Mao siya nga nagasidlak dinhi sa among mga kasing-kasing aron sa paghatag kanamo sa kahayag sa kahibalo sa imaya sa Dios nga anaa sa naong ni Kristo. Mo kato ang giskutan kung giskutan man nga matupan ni Kristo na lugar siya lugar ang Aman sa dagway lugar sa Dios nga dili makita, tud kay ang kahayag o ang kahibalo o himaya sa Dios anaa lugar sa naong ni Kristo. Mauna ang giingon ni Kristo nga ang Amahan ania sa sulod nako. Nganuman tungod kay ang Amahan naa na sa naong ni Kristo, kay balik ini-insert ba, Brad Samuel, ang Amahan, pero dili nagpasabot nga ang Amahan og si Kristo maura na siya, kay mulutaw ra magud ni karon, Brad Samuel, kay dili man ta paras uban nga usa ka sitas, duha ka sitas, komentaryo dayon sila, dili ingon ang PBCA mo pasabot. Amo gyud nang palugdang pagud ang daghang pang mga ebidensya og sa unsang paagi ngano nga nag-ingon man si Kristo nga ang Amahan ania sa sulod nako, unya ang Amahan sa panahong Kristiyano naa na sa naong ni Kristo, kay ni-insert gud ang Amahan pero dili sabton nga ang Amahan og si Kristo maura. Ato man ipalugdang karon, Brad Samuel, ang pangutana, Brad Samuel, sa unsang paagi ngano nga nahiusa man, di na putas pangutana, ngano man nga ingon man si Kristo sa iyahang kaugalingon nga ipakita kanamong Amahan kanaigo na alang kanamo, nako matud pa lugar ni Kristo nga tukang Pilipi. Pero ang atong pangutana, sa unsa man hinungdan ngano man nga nahiusa man ang Amahan og si Kristo, sa unsa bang paagi, Brad Samuel, nganong nahiusa sila sumala sa gipakita sa Biblia, nganong
nahiusa man ang amahan o kang Kristo. Diin man sila nagkaiusa, sumala sa Biblia. Mayong ang Biblia may mutubag, anak. Aniya, Brad Cesar, ang tubag sa Biblia, kung asa lugar dapit sila nga nagkahiusa si Kristo ug ang amahan, pinaagi ba sa kanang pagka persona o pag nayusa ba sila tungod sa usa lang kalawas o usa lang ka persona? Atong susihon ang Biblia, Brad Cesar niya. Sa Juan sa iyang kapitulo 10, kung asa lugar sila nahimong nagkahiusa niya, basahon ta ang nakasulat sa Juan 10 sa iyang kapitulo 10 bersikulo 7. Unya ikama nato sa bersikulo 11, unya 15. kamagyapon sa 15 kay atuloy kating-katingon kay aron makaligot ang oras gayon. Sugot tas bersikulo 7 ang atong pagbasahon gingon. Busa si Jesus miusab pagingon kanila. Sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo ingon si Kristo. Nga ako mao ang pultahan alang sa mga karnero, siya daw ang pultahan alang sa mga karnero, matod pa Kristo. Unya kung ato ipadayon sa kama 11, ako mo ang maayong magbalantay, gawas siya ang pultahan sa mga karnero, siya daw ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero magbahalad sa iyang kinabuhi sa pagkamatay alang sa mga karnero. Kinsa si Kristo ang maayo mo kuno na ang ilanan sa maayong magbalantay sa karnero. Ipadayon ta sa 15 nga matud pa maingon nga ang amahan nakaila kanako ingos Kristo ug ako nakaila sa amahan ug ihalad ko ang akong kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Mo kanay gipayag lugar ni Kristo nga siya daw ang magbalantay sa mga karnero, unya mihalad siya sa iyang kaugalingon alang lugar sa mga karnero. Nga matud pa ipadayon na to sa 26 gingon nga gipayag lugar sa nakasulat sa Biblia. Gingon matud pa sa maong bersikulo, apan kamo wala man nagpanuo tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Bisan tuod mihalad siya siyang kaugalingon nagtualang sa kino pero wala siya dawata, wala sa tuingan naman. Tuod kay wala daw, dili daw kadto sila kauban sa iyang mga karnero. Ang akong mga karnero ingos Kristo nagapatilingog sa akong tingog ug ako nakaila ug sila nagasunod kanako. Oh, matud pa ang mga karnero nagasunod, nakaila daw kaniya ug nagasunod sa iyang tingog. 29 gingon. Matud pa ngingon dinhi sa bersikulo 28, og yatagan ko sila kinabuhing dayon katong mga karnero. Og sila dili gayod malaglag og walay bisan kinsa nga makagaw kanila gikan sa akong kamot. Ingos Kristo. Ang akong amahan no niya na nga kamaoy naghatag kanila nganhi kanako. Dunay amahan nga naghatag sa karnero ngadto ni Kristo ha. Lain ang naghatag, lain ang gihatagan. Di ba? Naaani puntuha Brad Cesar, masabtan nato nga dili lang usa sila. Tanawa, lain ang naghatag sa karnero ang amahan, lain pud ang gitagaan nga mao si Kristo. Gingon, padayon ta. Ang akong amahan matud pa mao'y naghatag sa kanila nganhi kanako siya labing dako sa tanang ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Katong mga karnero gubot sabot niya. Mao na dayon ang istorya. Konklusyon, ako ug ang akong amahan usara. Asa sila nagkausa? Pinasikad sa pagbantay sa karnero, tur kay kang katong karnero nga naa ni Kristo, gihatag sa amahan ngadto kang Kristo. Mo hinungdan nga matud pa ni Kristo, ako ug ang amahan usara. Dili di ay mga kagaigulan. Dili di ay mao mga kaigsunan nga usara sila pagka-persona, kundi usa sila kapag bantay lugar sa karnero. Kay ang gihatag lugar sa amahan ngadto kang Kristo, karnero. Ang gitagaan si Kristo ang naghatag ang amahan. Busta sayop ang prinsipyo sa mga tao ngayon nga matud pa ang amahan o si Kristo usara gyud na ka persona mga malnamok nga makon. Lain ang gihatagan, lain ang naghatag. Muna diha wala na ninyo masabti. Kay ang inyong gidakop maura man ako og amahan usara, dili kana higala kung hain sila nahimong usa sa pagbantay sa karnero, kay ang mga karnero sa amahan gihatag og gitugyan ngadto kang Kristo. Mao kana nga diha sila nay usa sumala sa atong natagad sa
Biblia. Ingon ana, mga higala og mga kaigsuunan, ang pagpasabot sa maong mga sitas nga ilang gisitar nga ako og aman usara unya ingon po diha nga si Felipe nangutana ipakita ka namong amahan sa panahon kang Kristo ang amahan naa sa dagway ni Kristo kay si Kristo mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Sudlanan ba? Kibali gisudlan. Ingon ana ang ato ang gipakitang pahayag sa Biblia. Ingon ana ang ato ang gipakita. Ngano man? Sa Biblia ba, Brad Samuel, naabay gipakita nga ang Dios mo templo? Basaha, Brad Samuel, ang unang Korinto. Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia nganong niingon si Kristo nga ang ama na sulod nako. Nga naman, tuod kay ang amahan mo templo siya sa lawas sa tao, kay ang lawas sa tao, templo ka na sa Espiritu sa Diyos. Pwede ka na nga musulod ang Diyos niya. Sa unang Korinto siyang kapitulo 3, inyong patalingugan, versikulo 16, unya, hantod sa versikulo 17, gingon. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Diyos? Ug nga ang Espiritu sa Diyos magapuyo diha sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Diyos, siya pagalaglagon sa Diyos, kay ang templo sa Dios balaan og kanang temploha mao kamo. Busag nga nung niingos Kristo ang ama nasulod niya, nasulod nako. Tungod kay ang amahan mo templo ngadto sa tao, sa lawas sa tao, tungod kay ang lawas sa tao templo sa Espiritu sa Dios. Ito nagiingos Kristo siya kugalingon nga ang amahan niya sa sulod nako ug ako ang dagway sa dili makita nga Dios. Sa panahong Kristiyano, ang amahan, diha kang Kristo misulod. Dili sabton, muhatag tagsampod Brad Samuel, sama sa tubig o baso, kumo kay dunay baso, dunay tubig, bot pa ipasabot nga ang tubig isulod sa baso, ang baso nahimo ng tubig, dili. Lahi ang tubig, lahi ang baso nga gisudlan. Ingon ana ang usa ka butang nga ehemplo nato, dili lamang nga ang Dios mo templo, bisan pa gani ang Espiritu Santo makahimo gapon siya sa pagtemplo. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia na basahon ko ang unang Korinto kapitulo 6 versikulo 19, unsay pahayag din sa Biblia, bisan ang Espiritu Santo makamausad siya mo templo, dili lamang nga ang amahan, bisan pa gani ang Espiritu Santo. Giingon din wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo o nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon. Kung mao atong nakita Brad Samuel nga bisan pagani ang Espiritu Santo makamao sang mo templo da sa lawas sa tao. Ingon ana ang paagi sa pagsabot sa Biblia higala. Basig lang na ninyo may sabti kanang inyong sitas ang Juan 10:30 o Juan 14 versikulo 8 og 11. Wa na ninyo masabti. Ay mga katarungan ana, dili kay mubasa lang mo konklusyon dayon mo na ay mga katarungan nganong nausa sila. Dili kay pagkaban nakabasa nga ako ug aman usara, konklusyon na tanawa usara lagi na sila. Di mo na may mao. Di na mao ang pagbasa sa Biblia, kinahanglan imong pangitaon ang sumpay ana, diin sila nahimong usa sila sa pagbantay sa karnero, kay dili makabaton si Kristo karnero og wala ihatag sa amahan niya. Ingon ana higala, ang pagsabot nato da sa Biblia, ayaw pag-ingon nga wa mi makasabot. Basig ikaw ang wa makasabot. Ingon ana, karon asa pa sila nahimong usa, Brad Samuel. Basaha gani kung ang amahan sumala sa Biblia, Diyos ba? Ay ato ning usisahon, dili lamang sa pagbantay sa karnero, bisan pa sa pagka-Diyos. Si Jehovah Diyos, si Kristo Diyos. Sumala sa ato mabasa sa Biblia. Basahan ragod Brad Samuel, ang amahan by Diyos, sumala sa Biblia. Aniya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia kung ang amahan, Diyos mo. Sab kinin niya, sa Isaiah sa kapitulo 43 versikulo 11 unya hantod sa
kaning bersikulo o 12 ang atong pagbasahon gingon, ako bisan ako mao si Yuba. O gawas kanako wala lain o wala gawas matod pa ako bisan ako mao si Yuba o gawas kanako daw. Wala nay manluluwas sa 12. Ako nakagpahayag ug ako nakagluwas ug ako nakapakita og walay dumuluog nga Dios sa taliwala kaninyo. Tungod nini, kamo mao ang akong mga saksi, mingon si Yuba, ug ako, matod pa, mao ang Dios. Ug sa si Yuba Dios, sumala sa atong nabasa. So napabaidugang prueba nga si Yuba Dios. Basahon ko ang Deuteronomio Kapitulo 5 o ang iyahang versikulo 6, nagingon dinhi ang Biblia, sumala sa payag, ako, si Yuba nga imong Dios, nga nagkuha kanimo gikan sa yuta sa Ehipto sa balay sa pagkaulipon. Ato nakita Brad Samuel nga si Yuba Dios. Ato namang usisahon si Kristo. Sumala sa Tito 2:13 Brad Samuel, si Kristo ba po'y Dios? Sumala sa Biblia, dili sabton nga tulo ang Dios. Sa panahon sa amahan, walay laing Dios kay mong ilhon. Dili pwede nga mag-ila ka og laing Dios sa panahon. Kay ang panahon Brad Samuel, gala mo na mo mga viewers o mga tigpaminawan, nabahin manggod sa tutulo ka panahon. Panahon sa amahan, panahon sa anak, panahon sa Espiritu Santo. Wala na siya mag-usa ang maong panahon. Lain-lain ang panahon. Lain ang panahon sa mga propeta. Lain ang panahon sa Kristiyano. Lain ang panahon sa Espiritu Santo. Busa sa panahon ni Jehovah, siya Dios. Di ka pwede nga mag-ila kag lain Diyos, mag-ila ka ni Baal, ni Astarot, Diyos sa mga Filisteanon, Diyos sa mga Moab. Dili pwede. Kay walay lain nga gipaila sa panahong Israel, mao lamang si Jehovah. O sa panahon sa amahan, siya ang Diyos, sumala sa Biblia. Pero kay wa man magpadayon ang kang Jehovah, sa panahon naman sa Kristiyano, si Kristo ba po'y Diyos, sumala sa Biblia, Brad Samuel? Kaya Brad Cesar, sa panahong Kristiyano, pag-abot sa kadong panahon, si Kristo gipaila usab sa iyang mga tinun-an nga kini Dios, sumala sa atong mabasa sa Biblia niya. Sa Tito 2:13 inyong patalingugan gingon, nga paabot sa atong bulahan, nga paglaom sa pagpadayag, sa himaya sa Kristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. O sa atong mabasa si Kristo nga gitumbok, nga gisulti sa mga alagad niya, sama ni Tito, nga matud pa si Kristo Dios, gawas kang Tito, si Pablo sa iyang pagpamatuod, Dios usab si Kristo. Basahon ta ang nakasulat sa Biblia. Sa basahon sa iyang nakasulat sa Roma sa iyang kapitulo 9, versikulo 5 inyong patalingugan gingon, na ilaha ang mga patriarka ugikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios nga ana sa ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kanturan. Amen. Busa sa atong natagad sa panahon sa ikadong panahon sa pag-abot na sa panahong Kristiyano sa pagpamatuod sa mga alagad sa atong Ginoong Kristo katong mga apostoles sama lala ni apostol Pablo nila ni Tito ang pagpahayag ni Pablo sa iyang panahon nga si Kristo Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia. Klaro. Sa paidugang nga sa panahong Kristiyano, si Kristo Dios gyud. Niya, pasahon ko ang unahuan sa iyang kapitulo 5, versikulo 20 nagingon. Og kita sayod nga ang anak sa Dios, kinsa man ang anak sa Dios, kinsa man ang anak di si Kristo, kinsa man ang Dios, ang amahan. Og kita sayod nga ang anak sa Dios, kay gihatagod mianhi og mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod og kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha sa iyang anak nga si Hesukristo kini siya mao ang matuod nga Dios. Sa panahong Kristiyano, kay wa man ni magkausa, kay lain man sa panahong Israel, ang gipaila nga Dios mao ang amahan nga mao si Jehovah. Sa panahong Kristiyano sa ikaduhang panahon, panahon sa mga apostol, ang ila na pong giila nga Dios mao ang atong Ginoong Hesukristo. Asa kwa nga sila usara? Asa kwa? Tungod ba lang kay nakabasa mo nga ako ug amahan usara? Wa man na magingon nga usa sila sa unsa. Usa sila sa pagbantay sa karnero ug usapot sila sa pagka-Dios. Pero wala na magdungan.
Lahi ang amahan. Sa panahong Israel, siya giila nga Dios. Sa panahong Kristiyano, kinsa na po ang giila nga Dios, si Kristo. Dili sabton nga duha ang Dios. Usara sa panahon. Mao na ang buot ipasabot diha higala. Kay wa na magiskot og usa lang ka panahon. Lahi ang panahon sa mga propeta nilang ni Moises, ni Abraham, ni Jacob, ni Jeremias, ni Isaiah. Lahi silang panahon na. Lahi po sa panahong Kristiyano, panahon Apostol Pablo, Pedro, Juan, Tito, kinsa pang mga apostol sumala sa Biblia. Lahi po ang ilaha pod. Ingon na nawa na magdutod og usa ka panahon. Kumo kay nakabasa mo nga ipakita ka namong aman. Ang nakakita kanako, nakakita sa man. Dili in taon sa panahon Kristiyano, asa ang amahan naa diha sa sulod ni Kristo. Pero lahi ang gisudlan, lahi ang misulod, sama sa baso ug tubig. Dili kumo kay ang baso gisudlag tubig, ang baso nahimo ng tubig. Nakasabot ka higala? Nga mingon para baka nga ayaw naglibugan ng imong utok tay asay basig ikaw ang nalibog. Basaha ra gud Brad Samuel kay dunay mga tao Brad Samuel nga magpakunuhay ba nga nahibalo na ba sa Biblia ba, nahibalunas ka matuoran, pero unsa may pahayag sa Biblia Brad Samuel na ng mga tao nga nagpakaron ingnon nga kuno sila nahibalo na, pero tinuod ka nga kana sila nahibalo na. Basa ang Biblia Brad Samuel. Ano Brad Cesar, kung ang Biblia matoy sundan, kung doon na may mga tao nga nagparon ingnon ba nga sila nahibalo o nakahibalo na sa Biblia, pero kung ang Biblia mo atong sundan, wala gyud kana sila magkabalo sa angay nilang hibaluan. Mao gani nga kitang mga naalugar sa kamatuoran atong gipanangkimutan nga kini sila makahibalo kay kini sila nagyon ingong nakahibalo, pero wala gyud di ay sila hibaluan sumala sa Biblia niyo. Sa unang Korinto sa kapitulo 8 bersikulo 2 inyong patalingugan gingon, kung adunay mga nagadahom nga siya may kahibalo na, siya wala pa gayud mahibalo sa kinahanglan niyang pahibaluan. Busa kang higala kung mingon man ka nga matud pa na nimo sa imong text nga wa mi makasabot ang among gipamatud tin-aw kayo ni higala, ang ikaw mo'y wala kasabot. Nga naman, asa may wala ni mo hisabte. Tuod kay imam mang gigamit, gidawat ni mo ng 10:30 sa Juan, sa walay pagtibang-timbang, nga kung unsa ang but ipasabot ni anak mo na. Sila naiusa. Asa sila naiusa ang amahan og ni Kristo. Nga nung niingos Kristo, ako ug ang amahan usarabo sa among gitris up, kay kami nahibaloman kami. Sa among gihapayag sa Biblia, dili man pares nimo nga nagpakahibalo ba, pero wa gid intaw hanaw. Nga kung asa lugar sila nagkahiusa, pinaagi sa pagbantay sa karniro matud pa sa gibasa namo sa Biblia. Di sila nagkahiusa nga ni Kristo, ako ug akong amahan usara. Maingon usab ang pagka-Dios sa panahon sa Israel nga naila si Yuba nga Dios. Unya sa pagabot sa kadong punahon, si Kristo pod nahimong Dios sa pag-ila sa mga tinunan niya. Diya sila nagkayusa pinaagi sa pagka-Dios, pero lain ang ilang personalidad. Ha? Muna ka na ang kasulat sa Biblia. Naasa pa, dugangan ta pagayod. Ilista, ambot ka higala, imot tayong ilista untaan ni kani mga sitas na mo ba kay kanang inyo ha, pila raman na inyong sitas. Juan 14:11, Juan 14:8-11, Juan 10:30. Ibawaan man na namo higala na pagani inyong sitas gani basig wa nimo na gi asoy kining Santiago 2:19, Galacia 3:20, amo ra nya ning tubagon. Kani inyong mga sitas sa kanang gitawag Galacia 3:20 nga ang Dios usara, o kini Santiago kung magtuo ka nga ang Dios usara, husto ka. Tubagon ra gyapon na namo, paminaw lang, sunda lang ang amo ang mga programa dinhi sa mong istasyonan sa DYLE. Basahon ko Brad Samuel ang dugang prueba. Dinhi sa Juan kapitulo 3:16, kung unsa bagayod ang dugang pagpamatuod sa Biblia, kung si Kristo gamahan maor bagyod na sumala sa texter. Gingon dinhi kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Timan ni ha? Nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Na ay Dios nga naghatag. Gihatag ang bugtong anak, lain ang naghatag, lain pud nang gihatagan nga mao ang bugtong anak. Aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun may kinabuhing dayon.
Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghukman sa silot, kundi ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Iunsa di ay si Kristo gipadala sa Dios, dili kay si Kristo mao'y nagpadala sa amahan. Bekal ruha gali na higala og nakasabot ka ba? Lain ang gihatag mao ang anak, lain ang naghatag mao ang amahan. Unya asan dapit nga nausa sila. Ang kanang pagkahiusa higala, kanang inyong mga sitas nga bali, nag-usa sila sa pagbantay sa karniro o sa pagkadiyos. Dili kani usa sila, lain ang naghatag, lain po ang gihatag. Ang naghatag, ang amahan, dinhi sa kalibutan, kinsa ang gihatag, mao ang iyang anak, nga mao ang atong Ginoong Kristo, asa, dapita, nga usa sila. Usa pa ba'y dugang, pruba, Brad Samuel, Juan 17:5, aron ato ni maputo sa sitas. Karon pagyapon ning 17:5 nga nagtudlo gyapon sa Biblia nga dili gyapon nato sabton nga amahan ug si Kristo usa ra gyud niya. Sa Juan 17:5 inyong patalingugan gingon, ug karon amahan pasidunggi ako diha uban gayud kanimo. Kasi nagingon si Kristo, ni anang kadungganan nga gikuptan ko kaniadto, uban kanimo sa wala pa ang kalibutan. Busa matud pa sa atong nabasa kung atong gibasa sa Biblia nga gipasidunggan o wa pa ang kalibutan na lugar ang Kristo, uban siya sa amahan. Busa lain ang amahan, lain pun ang naguban sa amahan nga mao si Kristo. Ngano inyo man gyud ang usahon in taon mga higala oy nga nagtuo ani Mao na diha basig wa kakasabot higala. Unsa pa'y giingon? Kay unsa ba di ang pahayag sa Biblia? Sa panahon nga wa pa magbaton si Kristo og lawas. Unsa ba si Kristo sa wa pa siya magbaton og lawas? Unsa ba ang kahimtang? Basahon ko ang Juan kapitulo 8, bersikulo 51 og 50 ngadto sa 59. Unsa ang kahimtang ni Kristo sa wa pa siya magbaton og lawas? Basahon ta higala, Juan 8:51 ngadto sa may labot nag-ingon, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga kung adunay magatuman sa akong pulong matud pa ni Kristo, siya dili gayud makasinatig kamatayon. Og ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon napihon na gayud namo nga ikaw giyawaan. Si Abraham namatay, maingon man ang mga propeta. Ug unya maingon ikaw kung adunay magtuman sa akong pulong, siya dili gayud makasinatig kamatayon. Labaw ka pa ba di ay sa atong amahan nga mao si Abraham nga namatay, og ang mga propeta nga namatay nagpakakinsa ka ba uroy ginas Kristo sa mga Hudiyo. Si Kristo mitubag nga nag-ingon, kung ako mao pa ang nagpasidungog sa akong kaugalingonan, walay hinungdan ang maong katungdanan ang nagapasidungog kanako mao ang akong amahan. Ang inyong giingon nga mao ang inyong Dios, apan wala man lagi kamo makaila kanako, nakaila kaniya. Apan wala man kamo lagi makaila kanako, nakaila kaniya kung nag-ingon pa ako nga ako wala makaila kaniya nan baka kun unta ako sama kaninyo. Apan ako nakaila kaniya og nagatuman sa iyang pulong. Ang inyong amahan nga mao si Abraham nalipay nga siya nakakita sa adlaw sa akong paganhi, og siya nakakita nini og nagsadya. Og ang mga Hudiyo mingon kaniya, wala pa man gani kalim-an katuig ang imong kagulangon, wa pa kuno man 50 katuig og nakakita ka na kang Abraham. Si Jesus mingon kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga sa wala pa si Abraham mauna ako. Imagine ka, wa pa si Abraham, wa pa'y Abraham aning kalibutana, diha na si Kristo. Apan ang pagka Kristo niya, wala pa madayag sa unod, spiritual being pa si Kristo, pero uban na siya sa iyang amahan. Sumala sa Biblia, wala pa ang kalibutan, uban na si Kristo sa iyang amahan. Nya asa man kuha nga usara sila be? Nabay uban nga usara? Oy, klaruha gali. Wa ka kay balo mangwinta, di ka kamao mangwinta. Uban
Pag ingog uban, dili mao nga usara. Uban na si Kristo sa iyang amahan. Nya asa man na inyong ang mentalidad ana nga inyong himuon nga amahan o si Kristo usara. Tungod ba lang kay si Kristo nagingon, ako ug amahan usara? Usa sila sa pagbantay sa karnero. Wa lang mo makasabot sa Biblia. Usa sila sa pagkadiyos. Pero wala mag-usa sa panahon. Sa panahong Israel, ang gilang nga Diyos mao si Jehovah dilis Kristo. Angay mong may bao. Sa panahong Kristiyano, diin na ilang nga si Kristo Diyos sa iyang panahon sa Kristiyano. Ingon ana ang padagan sa pag-asoy sa Biblia. Higala ayaw pag-ingon nga ayaw libuga imong utok tay libuga. Ikaw ang naglibog kay napakaruningon ka nga nahibalo apan wala day ka kahibalo sa angay nimong mahibaluan. Muna diha higala o mga kaigsuonan. Duda pa kakaydugang prueba Brad Samuel. Sumala sa pinadayag 1:5 Brad Samuel. Atong usisahon. Ato ni poston sa sitas kay kani ilang sitas pila raman na ilang sitas. Ato ning bitas-bitason na ilang sitas kay abi kanila nga ang mga ministros PBCM, wa may kahibalo na inyong mga sitas, hibaw na mo Si Sar, basahon taning gingon mo sa pinadayag 1:5, gingon din sa pagkapayag sa Biblia, inyong patalingugan, mga mahal namo nga mga kaigsunan. Ugikan kang Hesukristo, ang kasaligan nga saksi, ang panganay sa mga nangamatay, ug ang punuan sa mga hari sa yuta. Kaniya kang Kristo, nga naigugma kanato, ug nagtangtang kanato gikan sa atong mga sala. Pinagi siyang dugo, busa diha law lugar kang Kristo, nagtangtang lugar kay si Kristo. Pero nga matud pa sa atong nabasa nga siya ang kasaligan si Kristo, nga matud pa ang saksi ug panganay sa mga nangamatay daw si Kristo, ug ang punuan sa mga hari sa yuta. Kinsa? Si Kristo. Kaniya daw ni Kristo nga nagigugma kanato ug nagtangtang kanato gikan sa atong mga sala, pinaagi sa iyang dugo. Mo na ang buhaton ni atong Kristo. Ipayag sa Biblia Brad Samuel dinhi sa ikaduhang Juan 1:9 ay atong posisyon og dugang prueba sa ikaduhang Juan pasagan Brad Samuel sa ikaduhang Juan 1:9 unsa ang ipayag sa Biblia dugang prueba. Aniya Brad Cesar, dugang prueba kini sa atong mabasa sa 1:9 gingon bisan kinsa nga magauna og dili magapabilin diha sa tuluan ni Kristo, siya wala magapanag-iya sa Dios. Siya nga nagapabilin sa tuluan, matud pa sa tuluan ni Kristo, siya nagkapanag-iya samahan og sa anak. Duha. Wala gyud mausara. Nagisgot ka nag-amahan og anak. Nyaasan dapitang nahimo sila. Nga usara. Tungod ba lang? Kay nag-ingon si Kristo, ako og amahan usara. Wala na ninyo mahibaw mga nagbasa sa Biblia nga mga wanis. Wala mong kasabot. Ang inyong sitas, nahibaw anak na mo. Duha ang gisgutan. Ang amahan, anak og pero naapod sa Biblia Brad Samuel bisan gani sa kanang Amplified Bible tulo ang gisgutan ana diha Brad Samuel. Ayo tingaling atong pribahan na Brad Samuel nga sa Biblia basig wala ni may baw iba nga dunay tulo. Kung naamoy Biblia kamo mga wanis pagpalit ra gud mo og Amplified Bible naa diha sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26, nag-ingon, God said, let us Father, uno, Son, dos, and Holy Spirit make mankind in our image after our likeness and let them have complete authority over the fish of the sea, the bird of their tame beast, and over all of the earth, and over everything that creeps upon earth. Tulo ang gisgutan. Ang Father, ang Son, ug ang Holy Spirit. Diha, tulo ang gisgutan. Nagkausa ka na sila, mga higala ug mga kaigsuonan. Dili kay ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, usara, pataka ramang ka. Unya, kanibang Espiritu Santo, Brad Cesar, kumukay atong nabasa, ang Amahan Dios man, unya ang Kristo po Dios. Unya
kinibang Espiritu Santo Dios bapod sa pag-ila lugar sa mga katawhan unya sa pagpamatuod unya ining abot sa panahon ining atong panahon karon. Oo, Dios. Nao, akong basahon na kay matud pa sa Biblia, may atong pasikaranan sa atong pagpahayag ngadto sa mga paghatag atong kamaturan ngadto sa mga tao niya. Basahon ko sa buhat sa iyang kapitulo 5 versikulo 1 hantod sa 5 inyong patalinghugan mga malnamo nga makigsunan nga labi na kanang nagdoktrina og wanes nga kung nagdios mi sa Espiritu Santo sa among panahon sa pagtudlo, wala mi magdios kung wala mi gibasihan nga nakasulat sa Biblia. Niyaw, sa 5:1 sa ako nang giingon nga sa Biblia sa buhat, giingon, apan di usa ka tawo nga ginganlan si Ananias, nga uban sa iyang asawa nga si Sapira, nagbaligyag katigayunan, ug ang halini ini iyang gikuhaan nga nahibaluan sa iyang asawa ug usara kabahin ang iyang gidala ug gibutang sa tilian sa mga apostoles. Apan si Pedro mingon kaniya, Ananias, naon sa bang giyawaan man ang pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing? Aron imong bakakan ang Espiritu Santo ug ang imong kuhaan ang halin sa yuta. Sa wala pa kini ibaligya dili ba kini imo mang kaugalingon? Ug sa gibaligya na kini dili ba iuman ang pagbuot kun unsay imong buhaton sa halin ini? Naon sa bagayod nga imo mang gilaraw kining buhatas sulod o sa sulod sa imong kasing-kasing? Ang imong gibakakan dili tao kundi ang Dios. Busa sa atong natagad, retirado ka na ngadto sa Dios gibakan ni Ananias. Ug sa pagkadungog ni Ananias niining mga pulunga, siya nahilokapa ug nabugtuan sa giginawa ug iabot sa dakong kahadlok ang tanang nakadungog niini busa nangamatay lugar sa si Ananias ug si Sapira. Nganuman tuod kay wala mo sulti si Ananias sa tinuod nga halin sa iyang yuta ug iya gilimdan ang mga apostoles, pero ningon si Pedro, ang imong gibakakan, Ananias, dili tao, kundi ang Dios, katong Espiritu Santo, maoy gibakakan mo sa ang Espiritu Santo, Dios na, sa pag-ila, sa mga katawhan ni adtong panahon, sa panahon pagani kang Kristo ha, mga malnamo nga magsiyon tungod kay gibasa ni Brad Cesar nga sa panahon, sa unang kapanahon, existido na, sa mula pa sa kanang tulo na ang nag-exist, nga giingon diya sa Biblia sa gibasa ni Brother Cesar sa Amplified Bible nga tulo ang nagpamatuod nga the Father o the Son and the Holy Spirit. Tulo na diya sila nag-exist na sa pagbuhat lugar sa kalibutan ug sa mga tao nga imong makita sa kalibutan. Busa na ana silang tulo, busa kaning tulo nga ikatulo nga matud pa nga Espiritu Santo, retirado sa Espiritu Santo, Dios usab sini sumala sa atong nabasa sa Biblia. Busa tulo ang gisgutan nga matudpas nagkausag yapon sa pagka-Dios sumala sa Biblia, pero lain-lain tulo ka personalidad ang gisgutan tungod kay nabahin ang pagpadangat pagpahayag sa Dios, nabahin kana sa tulo ka dagkong panahon sa pag-ila amahan sa Dios kana nagpaila sa Israel ug sa panahon sa ikaduhang panahon nga natawo ang atong Ginoong Kristo, Dios nga gipaila usab sa mga apostoles ug sa ikatulong panahon usab sa pag-abot sa kapanahonan sa Espiritu Santo, Dios usab kana sumala sa atong mabasa sa Biblia. Klaro na kayo. Unya, karon sa unsa bay hinungdan sumala sa Biblia? Si Kristo ba sa iyang kaugalingon higala basigwa ka kay balo kay inyo magyong gipaabot si Kristo? Ang Biblia ba'y nagtugaan nga ang Kristo di na gud makita pag-usap? Sa unsay hinungdan nganong di na makita si Kristo pag-usap? Basahon ta ang Biblia basigwa mo kay balo ani. Mateo 23 versikulo 37 unsay payag ni Kristo. Nag-ingon si Kristo dinhi nga wa gyud ni masabti sa mga nagkalaing mga reliyon. Unsay payag din ni Kristo? O Jerusalem, Jerusalem nga nagapatay sa mga propeta o na nagbato sa mga sinugo nga anak kanimo sa makadaghan gipangandoy ko ang pagtigom munta sa imong mga anak, maingon sa himungaan nga nagatigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako apan nagdumili kamo. Natud pa ni Kristo sa 38, tanawa mabiniyaan o mamingaw ang inyong balay kay sultihan ko kamo.
nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod makaingon na kamo dalaygon ang nag-ani sa ngalan sa Ginoo. Makita pa ba ang Kristo pag-usab? Matod pa ni Kristo, kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Nabaday makita pa pag-usab? Pag ingog di na makita pag-usab, makakita ka pa. Mo na wa masabti sa naglaing reliyon nga ni sakay sa ngalan ni Kristo nga mahibong ka. Usara ang gipamatud-an sa nakalaing reliyon, mahibong ka. Ha? Ang Sabadista, ilang yawaon ang Katoliko. Ang Katoliko po, ila pong yawaon ang Sabadista. Bisag unsang reliyon, maborn again, mabaptis, maunsa pa. Ha? Sige sila daot sa isig-usan nila. Pero pangutana, usara ang ilang gipapamatud-an. Si Kristo lang. Pero ngano nga oglain nga reliyon, ilang yawaon po nang dili nila kauban nga nagtuo diha kang Kristo. Diha ninyo nakita ug unsa ka mga irresponsable kini mga matanga sa mga tao nga gihimo in taong puhunan nila sa Kristo, pero usara unta ang ilang gipapamatud-an si Kristo lamang, pero ilang yawaon ang nakalaing mga pagtulunan. Ang Katoliko yawaon nila ang Sabadista. Ang Sabadista ila pong yawaon ang Katoliko. Unya ang Katoliko yawaon nila ang Baptist, yawaon nila ang Iglesia ni Cristo nga gituko ni Felix Manalo. O ang Felix Manalo pod ila pong yawaon ang Katoliko. Unya pulos ra ba na Kristo ang ilang ipamatudan? Kinsa may tinuod ninyo? Ha? Mo ni nakapalibog karos mga tao kining nagdala sa ngalan ni Kristo. Pero kami wa mi musakay ana kay nasayod mi ang padagan sa Biblia. Kano saan nang nag-exist ang Kristo? Sa panahon nga si Kristo niya apas kalibutan, wa misupak na ana nga sa panahon sa apostolis, wala lain gipamatudan si Kristo, busa diha ang tao, magpabilin diha kang Kristo. Pero kay ang Kristo human naman ang iyang bulaton din sa kalibutan, mo'y hinungdan nga si Kristo na namilit siya nga dili na mo makakita kanako pag-usab unyang ubang relihiyon. Ngumingon, ay makita palagi na. Ha? Unsa pay dugang payag dinhi sa 17:22 ug sa mingon sa iya mga tinunan si Kristo niya, ang mga adlaw mag-abot ra nga kamo mangandoy sa pagtan-aw sa usa sa mga adlaw sa anak sa tao, apan dili kamo makakita nini. Iya tao nangandoy, taman ras pagpangandoy nga Kristo makita pa pag-usab. Pila ka relihiyon ang nagpamatuod nga Jesus is coming, miabot ba ang Kristo? Butangan pa nilag bulan, butangan pa nilag tuig. Sama sa mga Sabadista, gipamatud-an sila nila nga natong 1844. Mubalik ng Kristo, wa man mubalik sa 1844, dito na post 45. Pag wa man nibalik, dito na post 1846. Di ba? Usa ka na ka mga gitawag og propitang mga bakakon. Ha? Nganong di naman makita ang Kristo? Unsa bay hinungdan? Ang Biblia mo ay magpamatuod. Unsay hinungdan, ngano ang Kristo di na makita? Na ay hinungdan. Ngano ang Kristo di na mapakita? Daghang bitanungan doy. Nga hapit na Kristo mo balik na, sige lagi kong balik, wa gyud pikat ang mata. Ha, nabudlatan na ng mga mata sa mga tao. Ipatuo nila nga, nanas Kristo, karong Disyembre, maabot na. Pila na lang, pila ka tuig, pila ka Disyembre, wa gyud maabot. Ang Biblia wa mamakak. Nag-ingon si Kristo, di na mo makakita ka na ko pag-usap nga mangandoy gapon mo. Ha? Unsa hinungdan ngano nga Kristo di na makita? Naay hinungdan. Basahon ko ang Biblia. Ang Juan Kapitulo 14, versikulo 25, ngatos 26, nga ang Biblia nga kung pagbasahon ang pulong sa Dios unsay gingon. Matod pa ni Kristo, kini mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo. Samtang kauban pa ninyo ako, apan kun makagikan ako, ang magdadasig nga maong Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako, siya mao ang magtudlo kaninyo sa tanang mga butang, o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Asa kwa texter ang imong giingon, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, usara. Ha? Ang Biblia nag-ius Kristo ang puli niya, mao ang Espiritu Santo. Kung ang Amahan o ang Anak, mao pa. Ngano pulihan man lagi si Kristo? Ikaw texter, be, nga nag-ingon na mo, ngayog libugan ng
utok ni mutay. Wa may malibog, ikaw ang naglibog. Ha? Naabay pulihan nga maura. Biasa man ang utok ka kuno nimo be. Ang pulihan ingno nimo nga maura. Pataka ramang kapagsabot sa Biblia. Unsa pa ang ipakita, Brad Samuel, nga sa Biblia? Juan 16:14, Brad Samuel. Ang tanang mga butang gitugyan, basa lang ang Mateo 11. Ang tanang mga butang nagpabilin ba diha kang Kristo? Aniya Cesar, basahon ta nga ano nga matud pa nga ano nga naamay mupuli gyud ni Kristo. Sa pinasugdan ang panahon diin ba lugar ihatag lugar ang gitugyanan lugar sa tanang mga butang kinsa may gitugyanan nga nganong naamay human gitugyanan nganong pulihan man na ato manirong kuana kaysa panahon gud sa mga apostol sa panahong Kristiyano ang pagpahayag lugar sa Dios ang pagtugyan lugar sa Dios sa tanang mga butang didto manguda ni Kristo mga malamo nga magsuna niya sa 11 ba iyang kapitulo 27 inyong patalingugan gingon ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Matod pa ni Kristo ha? Ug walay nakaila sa anak gawa sa amahan. Ug walay nakaila sa man gawa sa anak. Ug kaniya kang kinsa iga pahimuot o ikahimuot sa anak ang pagpadayag sa amahan. Timan-anta ngang tanang mga butang gitugyan ngadto sa anak. Gikan kana sa amahan kay sa unang Korinto 8:6 ang amahan ginikanan man sa tanang butang. Busa katong tanang mga butang gitugyan ngadto sa anak. Sumala sa itong mabasa sa Biblia. Pero unsa man ang mga butang nga gitugyan sa man ngadto sa anak nga sa atong natagad nga ngadto sa atong Ginoong Kristo. Niya sa Juan sa Mateo sa iyang kapitulo 28 atong pagabasahon bersikulo 18 aniya ang tubag mga malamo nga makison kuno sa katong mga butang gingon. Og si Jesus miduol og mingon kanila. Kanako gikatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa katudi ang kagahom o sa langit, katudi ang kagahom o tanang mga butang nga gitugyan sa man ngadto sa atong Ginoong Kristo, gitugyan ngadto kaniya ang tanang kagahom nga matud pa katanan di ay kato sa atong mabasa ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta mo ditong gitugyan sa man ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Nya asa magkuha texter nga usara sila. Naay naghatag nga mga butang didto sa anak, lain ang gihatagan ng anak unsa tong mga butang nga ang gihatag adto sa anak gahom sa langit ug sa yuta. Karon kay doon na may naghatag mao ang amahan kay ang amahan mao man ang ginikanan sa tanang mga butang. Mao mangani nga gihatag ngadto sa iyang anak. Asa kuha texter nga usara sila? Ha? Asa kuha asa imong utok? Asa ang imong pangunahuna nga nahimo silang usa? Tungod ba lang kay nakabasa ka sa Juan 10:30 nga ako ug aman usara? Usa sila sa pagbantay sa karniro. Lain ang gihatagan sa gahom sa langit o sa yuta ang naghatag ang amahan kinsay gihatagan si Kristo unya nahimo silang usa. Magklaro gani. Ha? Asam na dapit imong utok. Kamo mga wanis. Beto ba gani? Ihatag ng inyong tanang sitas. Be, ipadala mo og text dire. Padala mo kung sa diha. Tanang sitas, hutda na inyong mga sitas. Tanawon tag di ba na malubag na inyong mga sitas. Wa may malisang. Sa kinsa pa nga mga reliyon. Nga malkontra sa pagtulunan sa PBCM. Wa may malisang na inyong mga sitas. Laruhan dalang mo. Unya, kay gihatagan man sa tanang butang si Kristo. Lain ang naghatag, lain ang gihatagan. Usara? Laruha gali po na. Unsa pa? Kadtong mga butang nga naa kang Kristo, Brad Samuel, i-ready ang Juan, Kapitulo 13, nga 15. Kadto bang mga butang nga gitugyan dito kang Kristo? Kadto ba'y nagpabilin tong mga butanga gahom sa langit ug sa yuta? Unsay nahitabo nato, Brad Samuel? Ang Juan 16:14-15. Unsay nahitabo tong gahom sa langit ug sa yuta nga gitugyan dito kang Kristo sa amahan? Kana ba'y nagpabilin kang Kristo o gikuha na sa Espiritu Santo? Ang Biblia may mutubag. Aniya Cesar, tubagon ta pinasikad sa nakasulat sa Biblia. Timan na nato, dunay naghatag sa tanang kagahom. Ang amahan ha, naghatag higala nga nag-text ron.
Ang Ama naghatag ngadto kang Kristo, lain ang naghatag, lain ang gitagaan sa mga butang. Pero katong mga butang nga na ni Kristo nga kagahom sa langit ug sa yuta, kadto bay padayon o perminti ba to? Magpabilin ba kadto kang Kristo? Kadtong mga butang nga kagahom sa langit ug sa yuta, wala ba toy magakuha niya itong mga butang nga naa? Kinsay nakuha? Ang mga kuha, mga malnamo nga makigsunan, ang lain nga malalaban, nga mao ang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia niya. Kay matud pa sa Juan 16 sa iyang kapitulo 13, versikulo 13 hangtod sa 15, atong pagbasahon. Matud pa sa Biblia, inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, kay kining Espiritu Santo, Espiritu sa kamatuoran, mamo ning Espiritu Santo sa 25-26. Nga matud pa, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili man magasulti siyang kaugalingong pagbulutan, hinunua matud pa ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti ug ang mga butang umalabot. Iyang igatugan kaninyo sa 14. Siya magapasidungog kanako matud pa ni Kristo, kay siya magakuha man sang mga butang nga aniya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanang mga giuptan samahan kini ako katong kagahom sa langit ug sa yuta. Mao man gani nga gingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga aniya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Busa kato di ang tanang kagahom nga gitugyan samahan naa kang Kristo kagahom sa langit ug sa yuta, o dili kadto magpadayon kang Kristo nganuman. Pagakuhaon kadto nga ang magakuha mao ang lain nga manlalaban, nga mao ang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Sixter, mga wanis, be asa kuha. Ha? Asa kuha nga ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo usara. Huna-huna ha. Be ayuhar gud pagsabot ninyo, abot maglibo ko ninyo. Kasayon tayo ang Biblia basahon. Ngano mo pilit man mo sa Juan 10:30? Ngano mo pilit man mo sa Juan 14? 11 ngadto sa may labot pa. Ngano mo pilit man mo da? Nga naame mga sitas ang Biblia wa man mabilanggo sa usalang kasitas. Daghamang mga sitas. Ngano di man gyud ninyo basahon? Kay mual kontraman sa inyong doktrina. Ha? Mahadlok mo tungod aron nga ang inyong mga membro ug mga sakop manglaya sa inyo ha. Mo hinungdan nga inyong bakakan ang mga tao sa pagtudlo sa Biblia. Ingon ana, mahal nga tekster, wa mi masuko. Kini among tingog dako lang aron papanghugot sa kamatuoran nga mao kini ang tinuod nga kamatuoran. Lain ang naghatag, lain ang gihatagan o kadtong gihatagan mao ang Anak gahom sa langit ug sa yuta, pero ang gahom sa langit ug sa yuta nga gihatag sa man dito sa Anak kuhaon na puto sa Espiritu Santo. Asa kuha ang usara, lain ang Amahan, lain ang Anak, lain pod ang Espiritu Santo. Kay kanya-kanya sila nga dunay mga pangalan. Kinsa ba ang pangalan sa Amahan? Sumala sa Biblia. Pasabrad Samuel ang Isaias 42:8. Ana ay kaugalingon nilang pangalan, higala og mga kaigsuonan. Isaiah 42:8. Ya Cesar, basahon ta kung kinsa ang ngalan sa Amahan niya. Sa gingon mo nga sitas 42:8 inyong patalinghugan mga malnamo nga makisunan. Ako mao siya ba? Kini mao ang akong ngalan ug ang akong himaya, dili nako igahatag sa uban niyang akong pagdaig sa mga linilok nga mga larawan. Musa sa atong matagad ang ngalan samahan mao si Hiuba sumala sa atong nabasa sa Biblia. Naba po yung ngalan ng Anak, Roma 1:4. Naba po yung ngalan ng Anak, Hiuba ba gyapon ang ngalan sa Anak? Basaha katsamay. Aniya Bar Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia kung kinsa ang ngalan sa anak nga kana anak sa amahana niya sa ikaduhang Juan sa kapitulo 1 bersikulo 3 inyong patalinghugan ang grasya kaluoy ug kalinaw gikan sa Dios nga Amahan ug gikan kang Hesukristo nga anak sa amahan nagauban kaninyo sapagkat tinuod og sa gugma. Kaya ang Espiritu Santo, ba po yung bagong pangalan? Pinadiagnose 17. Mana ato ning karon? Basahon ta ang Espiritu Santo ba naa ba po'y pangalan niya?
Pinadayag siyang kapitulo 2 bersikulo 17 gingon ang adunay igdulongog kinahanglang magpatalingog sa isulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga madaogon paghatagan ko sa mana nga tinaguan o paghatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sidulatan og usa ka bag-o ngalan nga dili magsabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga maoy nakadawat niini. Busa bag-o ngalan ang gitumbok sa Biblia nga makita diha sa bato. Titulo, batong puti. Oo. Karon si Kristo ba'y batong puti? Karon maato bang matris ba Brad Samuel nga usara ba na si Kristo Amahan, Anak ug Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo batong puti. Karon si Kristo ba'y batong puti sumala sa pagtugas mga apostol? Pasawon ta ang Biblia, Bro Cesar, kay basin og batong puti ni Kristo. Kay kun og batong puti ni, sakto ang mga higala nato nga kanang naa lugar nagdoktrina sa wanis nga giusa nila ang Amahan ug ang Kristo ug ang Espiritu Santo. Pero ang Biblia mao atong sundan. Kung ang batong puti makita ba sa ngalan diya sa kang Kristo, si Kristo gina, sakto gid sila. Pero ang Biblia atong sundan, Bro Cesar, si Kristo ba mao ba ni ang batong puti niya? Episo sa kapitulo 2, bersikulo 20 inyong patalinghugan gingon. Kamo mga itinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Kristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa ang Biblia di ay nagtugan, dili malimdan nga ang kanang batong puti si Kristo ba na sa atong nabasa dili sumala sa pag-ila lugar sa mga tinun-an niya sa manan ni Apostol Pablo gitumbok nila gitugaan nila nga si Kristo dili batong puti kundi uluhang bato siya sa pamag-ang. Karon ang Amahan naman, Pixter, mga wanis. Bayaw sabay titulo sa Amahan. Batong puti ba? Bato bas pamagang? Ang Biblia gapoy mo tubag. Basahon ko ang Deuteronomio kapitulo 32, bersikulo 3 o 4 nagingon. Kay gamatala ko ang ngalan ni Jehova, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Diyos sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan. Iunsa ang titulo sa Amahan? Bato! Dili batong puti, dili pod batos pamag-ang. So dunay kanya-kanyang titulo. Ang titulo sa Amahan, bato. Ang titulo sa Anak, batong puti. Ang titulo sa Espiritu Santo, bato nga puti. Og si Kristo, bato sa pamag-ang. Ingon ana, naasaman ko ang usara. Maingon para baka, ngayaw libogan ng imong ulo tay. Ay, libog. Kinsa nalibog ka mo nalibog. Dili kay kami. Kadaghan sa mga sitas nga mong gibasa, na nalibog na hinoon mi. Ikaw agani kay gahat nga sitas baski isa. Ikaw na inoy na husto. Tubaga ko no. Padagapon og text diri namo. Aron matagbawan ka. Wa may malisa nga na inyong mga sitas. Tanahon tag kinsay mabitas sa mga sitas. Nga na ang gipakita sa Biblia. Nga lahi ang Amahan, lahi ang Anak, lahi ang Espiritu Santo. Ingon ana ang gipakita sa Biblia. Kay tuluman lang ang gisgutan sa Biblia. Amahan, Anak, Espiritu Santo, nabay mabasa Brad Samuel sa Mateo. Brad Cesar, nga tulog yun ang gitumbok gisgutan sa Biblia. Matod pa sa Mateo siyang kapitulo 28, inyong patalinghugan, versikulo 19, gingon din sa pagkapayag lugar sa nakasulat sa Biblia, inyong patalinghugan, mga mahal namo nga mga kaigsyongan, ingon matod pa sa atong mabasa lugar sa Biblia. Busa panglakaw kamo, o gimuan ninyong mga tinunaan ang tanang kanasuran sa pagbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, 1, ug sa Anak, 2, ug sa Espiritu Santo, 3. Busa, dunay tulo kapag padayag sa Dios nga ang matag panahon lain ang nagpadayag mga malnamo nga magsuran. Unang-una ang Amahan, ug ikaduha ang Anak, nga ang Amahan dunay titulo nga bato, ug ang Anak dunay titulo nga batos pamag-ang, ug ang Espiritu Santo dunay puy titulo nga batong puti. Busa tulo ang gisgutan sa Biblia mga malnamo nga magsuran. Dili may tabo nga sa mas prinsipyo nila nga ang tulo nga matud pa ingnon lang usa, dili usa. Kung asa sila nagkayusa diha sa ilang pagka-Dios mao kana ang saktong ug ingon man usab sa ilang pagbantay sa mga karnero sumala atong napamatud-an sa Biblia. Ug dili sa sama sa inyong pagsabot nga gihiusa ninyo tanan, giganlas ba? Busa sayop ang prinsipyo ni anang maong reliyon labi na lugar kanang reliyon nga wanis sumala sa atong mabasa sa Biblia. Kita mo? Ingon ana ang pagpasabot sa Biblia.
Basaha gani, Brad Samuel, Mateo 26, si Kristo ba'y nag-ampo sa amahan? Nga og siya pa, ngano mag-ampo man siya sa amahan? Laruha gali na, Mateo. Niya ba Cesar, basahon ta kay matud pa aron gyud matagbaw ba nga dili gyud usa si Kristo ang amahan og si Kristo maura. Kay si Kristo nag-ampo kisa man toy iyang giampuan. Ug siya pa ang aman, nag-ampo lugar sa iyang kaugalingon nga siya ra po'y gisampit niya. Pastila pong katawanana ni anang maong prinsipyo og mga tawa man ugaling ta niya. Oh. Siya bisnisay sa Mateo siyang kapitulo 6 bersikulo 30 ug 31 inyong patalinghugan mga mahal namo nga maksyonan gingon ninyo sa nakasulat lugar sa Biblia inyong patalinghugan gingon. Ug sa nakaawit sila usa ka matud pa sa nakaawit sila 39 ngadto 42. sa 30 26 39 day hantod sa 42. 39 hantod sa 42 sugod tas sa 39 medyo taas gini gamay gingon din og sa nakalakaw siya sa unahan og diutay siya mihapa og nagampo nga nagingon si Kristo nga nakalakaw siya nga tusunahan og diutay mihapa siya og nagampo o sa iyang giampo iyang gisgutan amahan ang gisa amahan ko kun mahimo man isaylo lang nakanako kining kupa matud pa ni Kristo ngani dili sumala sa akong pagbuot kun dili sa imo timana na to kini lang bersikuluhan na ato nang masabot nga lain si Kristo lain gyud ang amahan Lain ang iyang giampuan. Kay lain man iyang giampuan ang amahan iyang giampuan amahan kun mahimo daw isaylo lang kanako kining kupa ngani dili sumala sa akong pagbot kun dili sa imo og sa 40 og miadto siya sa mga tinunan ug iyang nakita siya nga na Bisag diyan na lang, Brad Samuel. bisag diyan lang Laro na. bersikulo 14 Oh. 40 Oh, nya. 39 lang Unya, Texter. Og siya pa, lugar siya rin, ampo-ampo siya ang galingon. Makaingong sa tanga, usam ni Kristo, bang buang, matingalin ni Kristo ha, kay siya ra ang amahan, siya ra po ang anak, unya siya ra po yung ampo-ampo sa galingon. Wa ka ni malisuya sa utok ni Kristo. Ang nalisuan ng utok, kamo, ikaw nga Texter, nga nag-ingon na mo, ngayog libuga ang mo utok, ikaw mo ay naglibog sa mong utok. Bosa, Brad Samuel, yano kayo nga itong papayag, busa, dinhin na lang kita taman, tungod kayong oras di may gud matugot, o manghinaot kita, Texter, padalaga po sa inyong mga text, wa may malisang sa inyong mga text, bisang kinsang reliyon nga mo padangan sa inyong text, andam kami utagan nga mutubag sa inyong mga pangutana. Kini ang inyong alagad sa kanginan, o salamat na Master sa panalangin ni mong gihatag diri kanamo sa inyong mga tinunan. Kini inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio, uban sa kong kauban. Sab si Brother Samuel Montimayor mingon na lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo managuban gyapon kita sa mga oras og istasyon ug maayong hapon o maayong udto kanatong tanan.